Libuan ka mga residente sa Balabagan, Lanao del Sur ang nagkatapok ato sa Walk for Peace alang kay Poblasyon Barangay Kapitan Billy Jack Ogga. Human kini namatay sa gimong operasyon sa CIDG sa lungsod. Ani ang report. Nakasuot og puti og usa lang ang singgit sa libuan ka mga residente sa Balabagan, Lanao del Sur ngadto sa panggamhanan. Kini ang mahatagan og hustisya ang pagkamatay ni Poblasyon Barangay Captain Billy Jack Ogga. Si Kapitan Ogga namatay sa gihimong firearms bypass operation sa CIDG niadtong June 22 sa Barangay Upper Itil sa nasangpit nga lungsod. Mato ni Vice Mayor Edna Ogga Benito nga tulis og ambush ang nahitabo siyang igsuon human nga gituyo kuno ang pagpatay niini. Alegasyon sa Vice Mayor nga dili tinuod nga misukol ang kapitan rason nga napatay kini. Wala sab kuno kini nalambigit sa gun running nga mo'y gipasangil kaniya. Dugang pa nga nawala sab kuno ang kapin 300,000 pesos cash sa kapitan nga anaa sa iyang sakyanan. Ang importante maipaabot ko ang aming hinaing. Ang aming hinaing sa Balabagan. Ganito na ba ang gobyerno? Saan na yung serve and protect? Serve and protect among the PNP. Kasi PNP din yan. Nanawagan sab ang opisyal o ang mga nagsubong pamilya og tabang sa national government nga mahatagan og pagtagad og makabot nila ang hustisya. Sana umabot ito sa taas, kataas-taasan na special investigation ang ilalagay dito. Kasi gobyerno, alam ko gobyerno ang makakalaban ko. Kung hindi nagre-react yung ibang munisipyo sa ginagawa nila, akin hindi ko to palalampasin. Hinoon, nagpagawas na og opisyal nga pahayag ang CIDG sa nahitabong operasyon. Matod pa ni CIDG Director Police Major General Leo Francisco nga ilang ginaimbestigahan ang mong operasyon aron masuta ang tinuod nga nahitabo. Nagsaad sab sila nga silutan ang mga personahe nga nalambigit sa operasyon o galing mugawas nga aduna sila'y kalapasan. Hinoon, gipanghimakak sa CIDG ang mga pasangil o pangpangdaot sa ilang organisasyon. Nagpaabot sab sila sa ilang pasubo ngadto sa nabiling banay ni Kapitan Ogga. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.